atong labaw magagahom. Lord, thank you kayo sa mga hatag ka na mong grasya. Salamat kay Lord sa mga pag-ampo sa namo, ngayong hatag diri ka namo. Mga paglawas o sa tibuok kalibutan, pagkamalinawon sa itong kalibutan, ikaw ang naghatag na mo ini, Lord. Salamat kayo. Thank you. Asap lang. Okay. Ako sa rin shout out sa kanila si Helen Hernandez. Naminaw na ito rin napita sa Kalawisan. Kalawisan, Lapu City. Okay. Maayong papamati. No, Helen. O nga ito sa akong hitaga. Sa akong pagmamang kundi ay. Ginamati si Elvie Lamido. Diha sa Kiyot Pardo. Kiyot Basak Pardo. Okay. Salamat sa inyong pagpaminaw. So, mga parintin ko diha, mga Lamido family and then to Morales family. Okay, mga Bautista. Salamat kayo sa inyong pagpaminaw. Diha sa Kiyot Basak. Okay. Thank you kayo. Bueno, ang suta po kang tungatagan ng pagtagan ng pinindakin sa kababae na napatago lang sa ngan na Kiaring. Kinigibatan ng doa sa radyo ni Ray Arellano. Kiksunan, ang atong singer si Kiaring. Problema bahay ni sa kumbana nga di gyud makahatag na kog anak. Ug kun ngano ingon man gud ini ang mga nahitabo bag-o ming kasal. Usa pa lang kasi mana ang nakalabay human sa among kasal. Kung maibabalik ko lang ang dating ikot ng mundo, ang gusto ko ako'y lagi na lang sa piling mo. Nabutas bibuti ka naman ka. Hala, Dong, di ako kwarto, Dong! Sugat ako din rin, Supos, be! Di ako idaan mga gipangumpra na ko! Oh, Dong, naanak ko lang sugaton, di ka kadiyot sa! Unsa kay mga gipangkumpra sa kumbana? Nagkapalit pa kasi sa akong mga gipangtugon na. Dali na! O, lagi ako sugaton, be! Unsa kay mo magpagkumpa, Dong? Siyempre, para sa imong mga kipagtugon, ug uban pa diha. Wow! Hala, kanindot! Imo na pahit ang tanan akong gipangtugon ni mo? Oh, day, tanawan na diha, og naay mga gamit diha para sa atong future. Sure, mao ba? Unsa day ni hala kanindot? Oh, uy, ngano ni mga lampin lagi ni diaper? Day, ipalit ko na day. May sino na pulos pambata, day ako ipalitan para na sumabot niya. Ba, di na magisod, di ba? Ako da bibuto pag ka simbol. Nagpalit lang ko daan, para di kayo magkabuang inigabot sa panahon ba? Kaya siyempre, ang masadog, magsigil lang tag hinuktok, siyempre, maghimo kita na, di ba? Hala, kasayo basad nimo na malat ng mga pambata in town, uy. Ay, sos, may nang advance na daan, kaysa magkabuang na unya, ta. Sige, may muta na dito nga ako ipangumbra. Ang uban, iso na slip. Oo, Dong. Alinaria ka bunga, magcha-cha-cha, naluway niya hawak, alinaria punto. Uy, unsa naman ni Tia Claring, uy. Unsa ni pambata malagi ni? Unsa nasudla na? O pa may suod na pero namalit man daan si Bibot para sa gamit sa mga bata. Na mga bibiron sa diha. Uy, ayaw na patutsi ang bata sa bibiron. Breastfeed na para maayo ang resulta sa panglawas sa bata. Mas nindot ang bata nga magdako sa breastfeed. Mao pa, Nay? O sa di kalainan sa breastfeed o sa dili mag-breastfeed, Nay? Ay, dako gyud kay kalainan na. Sama nimo, akong gi breastfeed ka, ha? Himso kayo og dili daling masakit. Unya maayo sad ang breastfeed kay gawas nga lagsik ang bata. Bright sad gyud. Awat os tatay nimo nga wa gi breastfeed, ha? Daghan kay sakit sa bata pa kuno siya. Unya awa, dapat tinggahi ako. Bugo taon ka na si tatay ni mo. Katulo na nagbalik sa grade 2. Kalima sa grade 6. Namatay na lang kung maestra at tuwag po nakagraduate. Oo pa, Nay. Dili sama ni mo nga. Sige lang kag honor sa eskwelahan. Sige lang kag most obedient. Halos na ng most na. Tatay di ay, Nay. Waday ma-most. Na most to, most dangerous. Ako di ay, Nay, uy. Ay, mao nga akong tambag ni mo. I-breastfeed yun ng bata. Kay lahi ra yun ang breastfeed. Waday to kasuway og breastfeed si tatay, Nay. Nakasuway to, pero dako na. Minyo na mi. Paghuman sa mong kasal, sige nag-breastfeed tong kanahan. Nay, wang gani awa, usalan to ka sugo na ako. Patuod dayon, di nagahig-o. Ay, maudi na si Bibot, Nay. Dali kay mo patuon ako. Nga naman. Sige man ang breastfeed na ako, bisag wa ko'y gatas. Sa ito'y
Mura sa dex tatay ni mo, pagkakinord. Excited kaayong akong bana nga magkaanak na mi, mao nga iya dong gipagandaman. Pero nang labay na lang ang pipilak ka mga buwan, Ano day? Wa pa yun? ambot lang uy. Ambot lang ano yun uy. Ambot lang cute. Oo, sa manatukar na yun. Mingaw man, murag wa may sweet. Nga no, kadi, no? Saba ka day, sakit na kayo. Sakit akong batang tungod sa sigig balitok-balitok. Ay, ano? Dahil unsa kay problema din, no? Aw ba, sige, pagid mao ang gustong panahon dong. Na din ni panahon. Na, tingali dong, uy. Kay ang mga tanong bitaw, naman sa'y panahon-panahon. Karong buwana, tinglan sunis ron. Sunod, ting kay mito na sad. Sunod buwan, sinagwelas. Ingon anak ba? Oo, basin siya, no? Mao nga maghuwat lang kita sa atong panahon dong, ha? Ay, sige. Pero sige lang yapon to balitok-balitok na yan. Tagapan di. Da, uy, kalain sa anak, uy. Panaghap na ding ato, Eh, ay. unsa man ka? Sige lang, buhato na ito tanan from kanak to. Sige, ikaw ang bahala. Pero, pahilot sa ko. Oo, sige. Pero nga nung pahilot ang ka? Sakit na kaya akong batang, akong hawak. Uy, o baka di ma-dislocate. Sige, kanyawa rin buhar na. Okay. Unsa ka din, no? O magpahilot ang ka sa? Ha? Kuan ba? Mapahilot pa ta ba? Check up na lang ta, uy, para sure. Sige, may pa. Recorded by X Thunder Gaming. Na-desisyon na namang magtiayon mo patanaw mig doktor. Mao nga ni adto din mig doktor nagpa-check up ning duha. Dok, unsay resulta sa among examination, dok? Kini Mrs. Mister, ayaw na kayo mo palabi sa inyong reaksyon ha, sa result. Kay kini, dili man siya ingon nga karon ra gid ni. Dugay naman yung problema nga ingon ang nipi. Pero doon naman dili hapoy solbad ning una nga problema, Mrs. Mister. Di ba? Dok, unsa magiging resulta, Dok? Ayun na lagi ko, Dok, eh. Okay, dito hon talaga pagsulti, Mister, Okay. ha? Ikaw ang dunay problema. Ikaw ang magkabatulog, anak. Unsa, Dok? Base sa result nga among imong examination nimo, ikaw ang dunay problema, sir. Dunay problema sa imong sex organ. Ano ko taon nga, doon na may problema nga, mabarog na ako, iisog ba magaling kayo ni? Oo, magisog lagi, mabarog. Dili mo mo basihan na aron mamagdos ang imong asawa. Mag-unsa man ang kaisog nimo. Masumo mo gubat. Mabutom to nimo armas pero wa may balong mo gawas. Unsa, Dok? Matsaring ka man yun na ako. Klaring! Siya mo ay problema, nay, si Bibot. Nga ano man? Ambot aning tawhana ay nganong naingon na siya ana. Ang iyang sperm cell ang maay problema. Ha? Siyempre, ma, pre. Ma'am, sad. Bihan. Bihan na, pre. Siyempre na, pre. The problem ba nung unsam ka, oy? The problem is, ako kung nung doon ay problem. Kung nga nung di may makapatug anak sa wasawa. Ay, uy man, pre. Ano, ha? Abot mo ko, mo ako kasabot, basta mo isultis doktor. Bugoon, masiguro itong doktora, ay. Orbida. Naunlandaan na itong doktora, bro. Di ko kakasali ka to niya, eh. Pre, kanang ipatanaw na magyunan ni doktor, no? Unya kanang wa man mo ma-satisfied sa resulta. Mga Diyos. Unsa kay may, pre, kung patanaw sa mo kanang albularyo ba? Albularyo. Kailangan presya ba? Kana magtindira og mga itlog sa skin na ba, pre? Ano naman? Kana siya, pre. Ha? Dugay na pula siyang namabdos, pre. Laliman ka, pre. Matol pa niya, ug wa kuno siya matiguang, wa gyud siya makabatog anak kuno, pre. Mo ba, pre? Oo, pre. Yung sabi nga nga, nanganak man sila. Eh, mao lagi to. Nagpatanaw sila og albularyo. Unden. Eh, pabida, pre, gihilo na kuno sa albularyo, pre. Murag gipahilo na og mayo ang iyang matris, pre. Sana martes? Martes. Isuod sa matris. Oo, di na lunes, no? Umaw to nga, kwan, labay pa, pila ka semana, pre. Pila ka buwan. Nababdos na siya, pre. Oo, pre. Mo ba? Oo. Naamangin na siya deskina na, buhi pa manggina. Punta na nga to. Pila ka buki ang anak? Pagbidak, pre, butong ka sa dili, pre. Susunod siya, pre. Usara noon ka, pre. Bakas ka. Pero may nalang kisawa, be, sama na, be. Oo, sa dinoo. Bida. Kaya gilang doon na tayo anak, pre. Nindot ba na, pre? Nga doon na kayo anak?
Ikaw, pila ka buki mong anak ron, ha? Bida ka tong sabi ni Muyab ka tong taga... Kuhan, wala to'y anak. Spos dito, ha? Ay! Pila lagi mo Muyab. Pila mong anak. Ang tinog ito sa asang usak rawa pre do sige nagabok. May gaya namatay mang usa. Unsi na lang. Sultihan ban matay ang usa. Maayo hinor. Pero pugutan na niya na siya pre kung giunsa siya para mabdos ba siya pa mabdos siya. Sige, pre. Utanaw na ko, pre. Utanaw ko niya din siya pahilot sa kalbularyo. Pre kanang kailaman ko sa albularyo naghilot niya pre. Ha? We. Oo ba, pre? Kay mao man sa day na ang naghilot sa kong asawa pre. Kinsa man? Siya, pre? Ang nganan niya. Ipak sa tinganan ay murag nasa dila na ha. Hey, pagkawas, may kipasahon na to. Si Ibyang. Di ba ka tong albularyo, ba? Ibiyang din ang albularyo. Oh, wapag nakalimot. Ibyong marag tibor. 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 Tibor to pre. Muna anak mistilyang pre. Muna Oo ba? Tagadiim na. Pre. Lupi ka sa barangay? Bida. Istorya sa klaro pre. Lagi. Si Inko Tibor na pikas barangay niya. Oo, bitaw. Kay ila ko na tigwa nga pre. Ilado kay na siya pre. O nya, sige sulti nimo. Yun na. Gusto ka pa kuyo saman. Ako yung di ko mamanta sa ta. Ha? Inom sa tabi. Inom sa tabi. Kuha mo na ko. Dahil iwan ako si tabi. Okay. Pahinungod na sa akong asawa nga si Inday Claring ba? Inday Claring. Ay, Claring. Ato sa lityo. Inday Claring, we. Buta sa lityo baso pre. Yeah. Agi pre. Ay, basa po yun. Larga. Aha! Bumili ko lang. Ayaw na, dili Inday Claring nga kanta. Itong laing kanta, we. Ajoy ha? Adi, pagkasinaw, anak, pagkahamis, katungod kanta mo Sige. sa Kasi gamay pre. pagkasina. Ubusin mo kayo. Ubusin mo kayo. Pagkasina. Ada pagkasinaw, pagkahumuhaw, pagkahapsay sa iyang buhok. Kung hikapon, murag mamon, danglog, labi nag-iyang sublayon. Pagkasinaw, pagkahamis, sakang inday nga kutis, yang ilong pagkaberilong, mga mata murag mutya kong tanawon. Pastilan inday kung maako ka, magtumbakog dakong baka, kung dili pa yun magtagbaw, magtumbakog dakong tabaw. Pagkahuman sa atong kasal, magmantinil dayon kita og pandisal. Kay ang kabaw ug ang baka, patindugon taog kabay antang duha, patindugon taog kabay antang duha. Ole! Wasa! Jat! Ay, guwapo si Blanco. Aday, Iris, kuyo ka. Ha? Asa man ta? Ato ta sa kada ulilot, ano ba? Magpahilot ta. Parang, uy. Magpahilot ta. Nga naman napiang ka? Ha? Woy! Matanaw ta ka albularyo para mababdos ka. Tada na yung klaring. Unsa? Uy, naalagi ka pre. Oh, mali ka na. Kuyo ko si palibot ka. Kailan ako rin albularyo ba pe? Mali. Ilan ako pa eh. Oo, day. Si Prekanot may nagtudlo na ako. Tara na. Magtaksilot ta. Mag-jeep lang ta. Ay, unsa mali, jeep lang ta. Dako ra magay pangayo ng taxi din sa ato. Lugason manggod. Nya, bukid-bukid na ba tong ila ha? Mo ba pre? Bukid-bukid eh. Ay, mag-taxi lang gud ta, uy. Kapoy kay mag-jeep, uy. Tana. Okay, tara pre. Taksilot ta. Porbida. Recorded by X Thunder Gaming. Oh, Tagaikliti dong. pabiliti nung ano. Dalhin mo sukli. Dalhin mo. Dali na. Pre. Ayaw ka ba akong ikaalaga ko rin mo, ha?
Ay, ingko, kanang kinunong ka nako. Iko? Katubang bana sa imong gihilot kanya to. Ha? Parehas na sila nako problema, ingko. Mao nga ako di sila gikuyugan din, eh. Yusa, uto, mao ba? Maayong adlaw, Inko. Mayroong aglaw usap. Dali. Ikaw, magpahilot ka mo. Ikaw dong, apepo kang magpahilot. Ano, dili ko. Ako asawa, para mabdos pa. Awa, may bangkong na po. Malisa lang nao mo. Ano ko bidab? O ka man Tapos kung yun. mahiwi. Daan lagi naghiwi ang iyang naong, Inko. Ay, oh. Nawaya sa ko. O ano siya kitilog ko mong bibot santos. Ano ito ganun sa kwarto? Aro ma-plaster tag maayo, ha? Kay kayo ka nang maayong imong puson para masudlan na. Dali. Gaya ni humansa, hapit mga 3 ka oras. Yung sa mga dito sud. Ambot kay nakatugmang ko paghilot niya pag mata na ko, murag. Ano ko siya? Ambot, wa ko kasabot. Oo sa? Pila ka buwan ang milabay nagsuka-suka ko, hangtod kay nahibaw-an ako nga mabdus ko. Dong, nagbibutan awa dong. Tanawang resulta sa pregnancy test dong, tanawa, mabdus ko. Mabdos ha? Siguro kang ako ng bata day. Di ka na sa albularyo? Ano na albularyo man oy? Oo! Natural! Ito ba sa doktor? Ako may doon na diferensya. Unyang anong ikaw may iyang gihilot, ha? Bida, duda ko, anada. Ako may diferensya! Muna diha! Tulog ka oras, gulo ka pintos kwarto! Unyang ako'y kalibutan! Ikaw, wakay kalibutan, kinatuog ka! Wakay kalibutan nga, giturja ka atong albularyo! Uy, ginuo ko intaw ni mo hilom daw, ipakauwaw ka bala katiguang na ato. Tiguan bitaw! Pero butakal kitong naong! Iligtawa ning bata, ipadiin ko ning bata, ha? Padiin test ko ni. Og ako ba yun eh, pamatud-an mo yun nato da. Bida, mapatay ko itong albularyo, ha ba? Ipot! Mao ni akong problema kay nagduda naman hinuon ng akong bana nga namabdos ko. Gusto siyang mamabdos ko, nya karon namabdos ko nagduda na hinuon siya iya man ni. Kay matud palagi ko no sa doktor, siya mo ay naay problema. Unsaon ko man ni oy naglipog ko. Unsa man ko magpasultihon? Klaring. Hello, Debres! Lord, thank you, Lord. Salamat kay Lord, thank you. Happy tanan. Salamat kay ninyong tanan sa mga tao po di kayo nagpipito. Nga migamit ato ang Sed Panyawan Coffee Mix. Thank you kay ninyong tanan. Sa mga tao nga migamit sa Sed Panyawan Coffee Mix. Salamat kay ninyo ha kay nasayon kita nga unsay makuha na to anang Panyawan Coffee Mix nga mga benepisyo kay nanay butaw na to gibutangan na nilang mangustin. Oh, na sila mangustin. Nya na murag gibutangan ng malunggay para sa tuang kalabayo sa atuang paglawas. Mao nang kinahanglan minom gyud ta anang Panyawan Coffee Mix kitang mga 30 above. Oh, mga antod sa kanang buhi pa ta. Inom yung tag Panyawan Coffee Mix ha. Kay maayo na nato. Nya sa mga tao pong dudong GRPP to. Salamat kay inyo diha dudong GRPP to. Vice Mayor Choi Asnar, si Ricky Asnar, si Ryan Kangki, Ma'am Ibon Abapo. Thank you kayo. Salamat ta. Lister Daan. Good morning ni Muriata. Anak ni Tiban, usa sa mga konsihal nato diha sa Talisay City. Vice Mayor Samsam Gulyas o Congresswoman Rila Gulyas. Salamat kayo. Ate Pres? Okay, og ako sang pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa itong mga high blood, cholesterol, katutas sa sugar. Ayog si Piata, pag inom, kada adlaw gyud katulos sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka magkaon sa imong trabaho, inom na dadog sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ini paniuto ni mo mawaghapon sa gapon kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule, imiinom unay ka magkaon sa imong paniuto. Mawaghapon din ikabii sa di pa ka magkaon sa imong panihapon, inom na sa kadaanog sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ugalang niya itong na problema kayo bahin sa kidney o UTI
Ayaw na magkabalaka o kahadlok ana. Tungod kay duna na'y makatambal, makaayo, makapaalibyo. Anong atong gibati ba yung sa kidney o UTI? Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang inyong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule mong inom kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot ha, alang sa kidney o UTI, Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanan natong mga kaisunan nga migamit sa ato ang Sedlin Element Oil, thank you gyud kayo ninyong tanan sa mga tao nga nagugyo kay mga tao bitaw nya kapoy kay gikas trabaho kani ato mga buko-buko ato ang mga paa kani ato ang mga bukton purting kapuyaw nya manakit kay pamaulan aplasan ra natong Sedlin Element Oil suway ra gud ninyo kana matug mo nya di kay mo kabali nya kana inyong kilid diri sa dapit sa dapi masakit mo gina hala butangin ang Sedlin Element Oil di ba wagtang din na dali ra kayo ang epekto aning ato ang Sedlin Element Oil. Tinuod ni nga mo tang sa itong panuhot, pamaol, padakit sa kalawasan, barikos beans, katul-katul, utos sa kabataan, ilikay, pagyutan sa tinggi, kung magkamit sa ito ang Sedlin Element Oil, nga anar na ito mapalit sa butika, di ba kayo gilit? Basta butika. Basta butika tabo palit. Di kita palit sa gawas. Tinuoy gina mga ison. At instead na kaya na, daghan na kayong nagsuway gamit anak gams ka. Alas butika agad, bugil tinod. Busa mga ikson, mga pinangga na mong tigpaminaw, mga suki na mo sa atong Sedlin Element Oil. Arigid ta mo palit sa butika, butika na yun. Ha? Butika. Ito, matakita ang tinuod yun. O dili gams, sa Facebook na lang. Facebook. Bisitahan na to ang page, Sid Marketing. Nya atong itype ang Panyawan Herbals. Nya ay kalimot mga higala, atong i-like ang page. No, Like, siya niya. Makita dito Share lang na ang sa to, i-share sa- share na to. Nya makita. Follow ta. Follow dasan. Follow dasan. Okay. Nga makita rin ang tanang mga genuine Sid Marketing products. O ang mga Panyawan products, mga higala, mga ison sa Sid Marketing. Mapalit na po na to sa Shopee. Ana, Shopee. Ay, pwede na kang order ha. Oh. Sa ambot na ka na. Shopee. Shopee o sa Shein na baga na. Ang buto na sa ilang sa Lusada. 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 Ilang na ay Lusada? Oh, ay, Lusada, ikaw na lubayan katong bisikleta, kailangan. Inuli ko na. Dito, may na, ang Sedlin Element Oil, adto rin papalit sa butika, ang original. Ang tinuod yun nga Sedlin Element Oil, no? Muna, Gabs. Muna, ato, i-greeter ka, ang driver's taxi nga gamit ni Gabs. Ako, amigo, si Eduardo Jaime. Di ba? Nanin siya sa doon sa Barangay Halls sa cool taxi ni siya Gabs. Unya kaniya Gabs dito sa sitio sa Pagita Gabs, Barangay Tihiro. Dito ba sila Maxor Bandapit ba? Dati paso tayo daghan mga listener ka to Gabs. Daghan. Dito daghan na dito eh. Daghan kita di ba dito? Nya sa ikaw sa daghan kita di ba to Gabs? Sige lang. Nya unya na ko masasunod kay daghan mo gani sila. Okay. Nayon basta sa barangay. Basta sa duha na, kinsa na duha? Wala pinili sa Alvin pa may nagsutan si Alvin. Sige na, basta ito sunod kay daghan pa man napama si Bambina taon nun. Okay, basta ang Sedlin Element Oil Gabs ato gipalitas sa butika. Thank you. Mao nya si Inay Japon og si Ma'am Ami diha sa kining Maria Lina og sa iyang mga kaubanan diha nga mga kusinera nga kanunay gyud nabati nato ni gamit sad sa tuang Sedlin Element Oil. Okay kayo. Pero di na sila mogamit kun magluto, gams kay manimaho man ang kuan. Inig uli ras balay kay kapoy man kuno sila magluto sila. Sana mabanlas ka na Gabs, sana mahaplas ka na. Yung katugtang, hindi tayo katugan. Alam kayo, the best kayo. Ma'am! Sa butikan na po, mga Butikan tayo tamo. sa Sid Marketing, mga product, Sid Celebrity Kutik Beauty Soap. Doon na kini mga sangkap, gusto tayong papaya extra, moisturizer, doon na sabi kini mga sangkap nga para magpabilin kitang kutis artista, younger looking. Mura pag magkatulong yung panit, mura pag dry skin, pirme, paminaw ni mo, panamin be, tanawa ko na wabay blackheads, wabay whiteheads ng imong upping o imong panit. So now, ngayon, mga wrinkles, kumusta man eh? Ano yung itong Sid Celebrity Kutik Beauty Soap? Ilibin sa mga staff ni mo diha, no? Honorable Edel Nazarino sa LDO Uslob, Barangay Captain Lindo Nazarino, Barangay Poblacion, Honorable Raul Butron, kumusta ka mo dihaog? Ingin mo sa kanimo, Ma'am Pamela Ledisma sa Woodsville, Hamasi, ang atong mga staff, said Celebrity Kutik Beauty Soap, unya, ayaw lamang mga nagasuri-suri, ha? Sa mo nang gingod din nga i-inquire naman ninyo sa butika, aron dili kita mahabiktima sa pagpamalian ng mga fake, mga baligya. Said Celebrity Kutik Beauty Soap. Thank you. Ate Max! Ay, sa dili pa di ay!
Ato sa... Okay. Sa tanan ito mga Okay, mao na gini. Okay, mo ni good ni. Ato senior ka rin adlaw gulat. Sinday Clarin na tipres. Claring. Oo, Sinday Claring. Unya, kani iyang banas, Bibot ito tipres. Da Bibot Santos, ang apido. Bot, basta kanya bot. Sa tanan ni mong dihang mga sa imong asawa o sa imong mga anak. Nga si pamati na to riya. Ang problema ni Ate Pres, kay si Bibot, di ka anak. Nya. Ni ato sila doktor, yung doktor nga, di ka kaanak siya, ikaw may doon na problema. Ni tambag yung kumpare, ato yung kumpare, parehan yung problema, di siya kaanak, gipat, tanaw atong albularyo. Sus, nakaanak yung asawa, Ate Pres. Yan naman, tugod sa albularyo. Tungkol sa albularyo, mausan na itabok ang Clarin, Ate Pres. Si Claring sad, nanganak sad, giadto niya dito, gipahilot, tulo ka oras Nanganak sa kwarto. sad. Nanganak, oy. Tiguan na ba ito albularyo, di ba? Unya, bisang kung sa katiguang, Ate Pres, na Manganak ba mga anak, kaya? Ate Pres. Mga anak yun. Mao ba? Oo, kay... Pagpatambal ka ito. Katulang na siya batanon at ipes nga luoy siya sa katong kuan batanon kunya ang edad sa tiguang gun mga 65. Danak na. Anak oy bata kayong babae. Mao ba? Oh, di size di city. Gabs. Ani sige makaanak pa og di na og dili pa na papilit iya. Makaanak pa natin preso sa papilit mo dintre tong niya. Di tino yun lang sa mo Gabs na agad. Butagi Di ko. na ako nga lang. 80 anyos. 80 anyos Ano Gabs. di mapilit ba? Butangan na yung kuan. Isa para dili mapilit. Kung na sa mo Gabs na agad 80 anyos Ay Gabs sorry. laki. Sorry itong microphone sorry. 80 anyos laki. Oh, yang asawa. Bata, Kalay batalon Ah, pa, mga bata 30 kabin. Sa ato pa, okay pa ang inyong... Lalaki okay basta ay okay pang sperm cell Ate Pres okay Oo, gina. ba? Oo. Mao to albularyo, ganto rito sus duha ka buwan nga nakiya tawa na Nya, mabdos. nya problema. Puti nagutang bibot sa ipatanaw, ipadili test pre, kung ako am gini. Bitaw. Oh. Bitaw, no? Oo, Ba- wasa. ang good. Kay wasa siya maingon nga Pero ba? og dili siya mga nakaglan ang bana. May na lang to, eh. Nasila yan. Yan ang nagtawag mo. Ang iyang isakit na natin please kay sa nawayo na ba ito? Gisuoy mo siya ikay pahilot. Ano siya? Kaya abin ko pahilot kay tulong ka na. Ah, nanaway ang dolaryo. Lakot kay siya. Wapo kay ba, unsay mga basa na to diha be. Kadang iya habi kitong anak or sa albularyo be. Be ikaw mo gyud diha be. Nas Bible diha nga hilot sa albularyo do babdos. Kaning mudangot pag dire sa spiritual aspect, no? Okay. Na naman kanang di naman dire si sa Juan 14 versikulo 6. Na si Ginoong Hesus, ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Karon, yan naman ni kinabuhi, kinasabak naman sa lain kinabuhi sa sabakan. Ang pointaw na lang niya dire ang kamatuuran. Ug kinsa tinuod ang amahan, no? Mula nga adto ta ni Ginoong Hesus mudangop, no? Mudangop ka inday kay ikaw nga nangutana, matud pa nimo dili po ka katubag og siyabay amahan kay nakatuog ka man ka. Mauno? Ngano? Natinga ko lang sa iyang paghilot, sa iyang pagkaykay sa kabuhi sa babae. Naglamit siya anesthesia. Ha? Wa? Yalig doon ay para Ang pakatulog. katong babae ba nakatuog? Gamitan siya anesthesia. albularyo. National power at Power ba? aron? Maximum fluoride protection. Manufactured by EC. Giplo tayo siguro to Ate Pres. Oh. Dili ka kuhaan ka nagigamitan ka nang gingon ipasimhot nga makatugan tao pero mga kawatan nga musakag mga balay na ako na i-spray nga makatugan tao wa ka ha. Basid. Ngali, Mato di mo inday nga nakatuog ka. So wa ka kay bagunsay nahitabo o na lugar. Mura man good pod mug nakaminos kay kadtong doktor nga nisulti sa result wa man good ang bana mo tuo nga doktor man to dili man to ingong unsa doktor man ito siya nga tarong naging nanik ka imong bana nga dili sa makabatunog anak karon nga niyam dos ka nagduda siya paano mo duda sa kibawang siya nga dili sa makabatunog anak kay albularyo man ang nisulti apan ikaw po din di ka katabagay matud pa nimo nakatuog ka man karon ang giingon ni bana nimo nga iniiglo niya kumugawas ng bata ala sige go para mahibaw kag mahibawaan na sa ako nang gingon kaniya itong gibasa diri sa John 14 verse 6 nga hisgot mo kanig ako ang dalan ng kamatuoran ng kinabuhi sa ako nang gingon lalay kinabuhi mong tiyan kinagsabak ka na Kunya ka ba? Nagmahibawa na nga. Dili to siyang bana, albularyo. Sa may mo ipahimo. Be, ikaw. din man niya guwas bata Nahibawa na lagi. Nga Kaya dili. balitan anak. sa albularyo gito anak Albularyo, be. sa bad. diretso Ipakasal niya. Sa Ay, Awan ka buhay. ipasay ka mura man siya ipakiya kay mura man siya gilugos sa nang kalakiya kay wag sa kibaw Guwang nga, di na sila. Uy, kayo ba mo? pila may edad ato 75 na edad. uy di pwede ato dito kos carbon ha Unya kay di naman mapriso ang 70 up. Di man wa na nas balaod nga dili sa dili sa balaod sa yuta dili na siya mapriso Atos langit. mapriso siya sa balaod sa langit Ang nga, dili. Nairihas ka to. mga tana ta gili ang mga puyo pang puyo ko
Abi ni mo inday. Tingnan na ning sindir paanlan. Sineglaring. Oh, pangitaag yun ang kamatuuran, inday, naa naman ang kinabuhi, pangitaag yun ang kamatuuran, ug ang eksaktong dalan asa mo subayon. Entonces, mudangop dug ka ni Jesus. Kay muari ka diri sa ang gipadayag, Revelation 22 verse 12. Ningon dira ba si Ginoong Jesus dire? Si Jesus mingon, mubalik ako sa dili madugay, no? Revelation 22 verse 12, mubalik ako sa dili madugay nga magdala ganti aron ihatag sa tagsa-tagsa sumala sa iyang binuhatan. Karon. Karon. Inigabot ni Jesus nga mahatag og ganti nimo day. Unsa may yang ihatag nimo? Unsa may mong binuhatan? Ipaklaro ra na may binuhatan aron kay bawo kung sa imong ganti madawat unya. Ay, dili mo to sa diya, ma'am. Usa lagi mo ipahimo niya. Be. Kun mo matudan gyud nga Iya to. albularyo mo ya Ah, iya to anak sa albularyo. Ngayon siya sa sugyot siyang bana nga ipa-DNA. Karon. Pagkuha sa resulta, pagdamog pulis, ipadakop dito itong albularyo. Di lagi ba preso? Maluoy. Ako ato ati pres. Tayo. Ako ato ati pres. Kung Oh. mahitabo ako o klaring ko. Oh. Kung mahitabo nga inaana, dili anak sa akong bana, bibot, ingnon di ka unya, di man isa anak ko. Oh. Wa man sa kuy sa kay. Correct, oh. Ikaw man nag-ingon ako nga ipahilot ko. Ipahilot niya ako nalibutan. Wa ko'y kalibutan, katuog ko. Ang narani mo, mangkon ka ni Oh, dili. dili. Basta, di ko ni ipailan ni mo nga imong anak, kay anak mo ni sa albularyo, pagbuwag lang ta. Oh, Naarani anak. mo ang tanan, kung Ron, dawat ka na Nako, ko. og dili. Iyan ang sang inon nga. Total, di man ka makapanganak. Di na mo Di kakanak. ako na lang ning hilo mo. Tinuod, di ba? Pwede sa dug mo... Pwede sa... Tutul na sila anak na. Oh, Hindi sa- bukanta na lang ka doon, inigtabyog. Anak siya sa albularyo, buta. La, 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 la. Kugus-kugus ko sa bata. Gadili ako. Ay, Bob. Pwede sa dug mo kompruntasi sila gamay na itong iyang kumpare. Kaya mo may nagda... Uy, ang kumpare, biktima sa to sa Ay, albularyo. nalang, uy. Ay na lang, uy, sa buka Dagan na. tayo. Diretso ta. Diretso, ma'am. Sa dihami mabdos ang babae, gitpakatulog sa albularyo. Ah. Dati ako dito. Ay, ko pakatulog. Sa dapat ko pinagating tuluman, no? Ako ang pasultihan. Thanks for watching from X Thunder Gaming.